Narinig niyo na ba ang larong Radonautica o Radonauts? Isa itong laro o application na lumabas ngayong taon lang din. Unti-unti itong nagiging popular sa US at sa ibang bansa. Basically, magbibigay ang application ng random location para iyong puntahan just for fun. Sa mga taong nakapaglaro na nito ay di umano dinala sila sa mga abandonadong lugar, sementeryo at nakadiskubre ng mga nakakatakot at weirdong mga bagay. What's up mga kabugo? So karon katong inyo nakita nga video sa intro, amo to kanang sundugon. Amo to pangitaon sa mapa kay naman may apps. Kita ang apps kay. Na amo na sundon kay namin nakitaan. Namin nakitaan sa unahan na amo nga tuon ba. Napigit. Ambot sa excited man sa amo nakitaan tingig. Tais baka ba. Let's go. Sundan. Kita dia. Oh. Pati dulu kita. Dulu baik. Coba. Oh, kita naman daw dito. Kana may red. May red. Ano batan mo guys kay nabi may cementerio. Cementerio may nangagi kay ngari man may. Wala sa sila oy. Say hi to the vlog. Say hi to ba? Wow. Cementerio may nangagi. Kami na militar guys. Diri man may kita oh. Nag-community service me. Tanaw na service. Nag-community service me, pero walang may pang-visit. Kapit namin. Bagtas lang. Attractor na mo gisuwayan ha, attractor. Oh, may baon sa attractor. Hala, tanawas ang kakao. Puyabuyag lang. So guys, please don't try this your own cellphone. Don't try this your own cellphone. Guys, ang pagsuway ani gabi guys, kidelikado mo jud. Yeah, ang samo di about di aning kanang kuano, about sa Radonautica ka magkikita no sa kanang kuan. Nay usa ka vlogger nga nag-vlog siya ra usa din human. Nawa siya. Awas dai na. Nawa siya kalit niya. After ato kay nakitaan siya niya. Nang gipangutan na siya sa usa ka tawo nga kanang nagunsa makangari. Ayan niya siya nga mungari ko kay mopatay kog tawo. Nagda siya katong kung kita kana. No. Atcha. Nagda na pag gidiyan na do. Nya, itom kay Gawla lang bay. Unong tao. Unong sad. Dagan daw ko Naruto. Ayaw! Hi! ang mga babaeng mahirap mahagip ng kamera. Oo, na sila guys. Okay. Ihagip ka natin ang kamera, ihapak ang cellphone. First time ba? Awa guys, so nagdagan guys. Mudagan ko Naruto, mudagan sa listiya. Ayaw! Diyan kayo maabot na yung tadiyan. Ayaw! Diyan kayo maabot na. Maabot lang ta. So guys, nanami sa Ormoc Memorial. Sa OMG, nanami sa OMG. Ormoc Memorial Garden! Sige, sir, wag na pala kamatay. Hoy mga baby girl! Basic panawag po. Timo? Yo, what's up guys? Nahadlok ako guys. Kaigito na ko. Kaigito na siya guys. Kapit na kami guys. Nag-smake. Kapit na ta. Kapit na. So nang kadangaw guys. Klaro ka sa lobby oy. Kapit na kayo guys. Hala. Raglayo pa man eh. Kapit na oy ngara na sa kuan na sa skina. No. Kapit na maabot sa ato. Di man tama uli. Layo. Di tama uli. Kayo biya sa tinuod. Mutuyo pid layo po kayo. Basta rin siguro gabi anak dong no. Magabihan mo na gusti. Pag flashlight rata ba? Tama pa niya mo. Hello. Pawang pan ba siya rito rin na. Uy, pakita sang mangga deal. Basta mo Asa na naman ginabigate sa attractive. Drang. Mangga guys ay. Taga-abri pa, Jude. Kakuhaon na kayo guys. Ay go, mangayo mig mangga. Ay. Nagay mo mga kuwan kapag itong mugbo ra. Ay, mangayo mig mangga. Tul sa dabong. Bong.
Ayo! Ayo, nag-gimi. Di man mo maminaw. Wala na lang yung udong. Uy, opre dito. Ito na pa dito. Kita may dulman daw. Oh, mandali ko. Ako ano ba? Patay dulo ka. Isa kamot guys, usa na lang kadangaw. Wa may kasabot gyud sa amo, mga tuan kay first time ni nang gibuhat. Kadlo ko sa GT girano ko lang ganda. Pagduwa na din. Pagduwa. Na magunang din magtuwa. Ngari malipag. Ano sa sila bay Shout out dahil sa mga Hoy, dagan kayo Mga katropa diha. Speaking of Kaya shout ako out. i-shout out ko ninyo. shout out Beyami. Oh, oh. Ano mali? Mali pa. Inaman ako. Nagkaroon mo na. Agahan pa doon sa likod sa kampo sa ama. May sakyan na kasama. Tara, ngara tawagin. Di na kakagawas kay di ka. Unsa? 5 minutes namin nagbinaktas guys. Hapit na kayo misamo gi nagtuan sa mapa. Oh, na kay guys. Unsa ilang Live vlog. na kog tubig nimo. Laro. Tubig. Tara. Di man tagad. Kaya tagad bay. Daw lagi ni kanya. Mo na lazom. Kamera ni ano? Lazom. Lazom na nimo. Lazom na nimo. Kalayo. Oh, isti ka dun na lang. Pagpapulong mo. Ako lang. Ako lang. So sa sa diri sa Leyte guys, or mo kami kauna ni. Di guys. Kay mga isog me. Buy tapang to. Buy tapang niya. Shout out buy tapang. Tapang ko. Shout out din ni Buy tapang. Kung isog ka kanang ako. Uy, pamina ba? Ikaw, nag-chat ako? Facebook mo tanong kita. Sige, kung dyan ka, kita rin. May papalit na ba? Isip ko yun, una niya ako tigil. Alas siya. Kung gusto kasi ikaw na si Marlo. Isang Underwood, tunlak. Ito ang indot talaga rin. Apa tong isip ka mo vlog? Dili, baka itong ano, bago niya yung limit. Ay, okay na. Pamutaw. Ito ko pagkanya, gago. Kaya to makita ano. Drake na libang. Excited na ba? Attractive mo doon. Kita tag-antik ng dapat to kaduli lang. Wa pa ka attractive. Kasi kara dapat nila ka parko. Ganito ba? Kailan mo siguro man. Pa sige sud sa balay. Sunod na pala yun. Nari ka on nito ba? Sakto kayo. Attract na. Oh. Na relation. Sa mga mata. Mata. Di mo naman. Kamata. Hingaw. No guys, ni tree house guys ay. Tara guys, ay tree house. Ipakuha ng camera ba kay ni tree house. Ikaw to na lang. Di ma-zoom in. Di makuha. Balik. Dili man makuha. Sayang. Pobre, papaya. Guys, as in guys. Di na klaro guys, ay na lang. Klaro, guys. Inya na lang guys, kay doon lang ni guys. Ngeri guys. Liga pa maklaro Okay, guys. Unya na lang to guys. Kita mo ato guys, na hadlock na guys. Nagpakaihi na. Lang guys, ambul ka mayon guys ay. Try. Mount mayon. Mot mo yun. Mount mayon. Para na may sa diversion guys. Wala na ba? Wala, kadoon na lang guys. Excited ako. Basta pagkata sa balay guys, ba lechon di ay. Pasig ko may kasabot eh. May kaon dito mo doon. Okay, kayo. Okay guys. Headlock. Sa tinod lang guys. Oh, nagigay ko. Oo na. Chat out din sa Paralod. Yan ako, nagparalod. Chat out din sa may sponsor na ako sa t-shirt. Inter property. Buong na rin nga buong sa unahan dahil. Di ba ako? Kalki man na? This one. 9 minutes na guys. Kailan na ako? Kailan na? 9 minutes. 9 minutes na nagbaktas. Hapit na gid kita. Makukuha no tanon. Sawadee ka! Hi to my vlog! Ito? Ito, Miss Pilag Police ba? Ayo. Doon na lagi guys. Bakit mo tayo sige na sige. Okay, ato pa pero sa vlog sa Biya. Siya ang mukanta ba? Kita maging mag-music. Bigay kay mo. Sino yung kanta kita may mo video? Okay ra, magmas ra ka, magmas. Magmask ka. Nga pare, day ka. Magmask ka man. Patay guys. Patay ni pulis social distancing. Shit, eh, police. Pinoy, pulis bito. Social distancing na. Social distancing. Una mo po. Pas mo diyan.
Ikay ko gatang at Adlok sila na, kita mo sila na anak ko ni Kinit. Lubatan nyo guys. Lubatan Adlok nyo ang guys. pulis Take police guys, guys. adlok. Wow ka tawad sa kumas. Pakita matrol, pakita. Nakita nila ba yung good? Adlok sila guys. Buy tamang to. Rar. Ano nang ginawa? Laro na ka. Oy, yan armay ko. Basig mohonong ba? Wa ko nagmas. Nagusto naman ko. Go na rom. Di video. Di ko ba? Habit na ba? Pero magmas lagi na na, dagat na to. Basig mo na to, attractive na to. Kahit mo gito. Kahit una. Hindi, nagkimos, naggamit sila na ba? Randonetic ka. Santulong. Ano ba, prutas diri, oy? Ano, kapare santul. Irebe may instrument, eh. Dire na to? Dire ta. Sa unan lagi ito. Stina. Naganaan ako dire. Hala. Mga fresh. Diyan. No fresh. Justin to. Oh, glad ko ayo. Justin. Abin mo. Tingnan na. Okay, man, abin niyo man. Bayot. Bayot. Kasi bayot. Bayot ba? Kita na yung voice ba niya? Tingnan na magni. Guys, Mo dining attractive di ay. Binihag na. Ako de attractive. Di mo ka. Feel lang ko muna dire. Like paon. may pista de. Bisa na rin. Ito na, maragkita no? Yeah. Sige pa. Oh yeah. Nakalimutan, sige oh. Oh my god. Okay. Nag-date guys. Ah, picture sa gato. Nag-date guys. Hala, nakakaw na mo, anak. Nakapit mo, karon. Tambal sa purga. Hala, tambal sa purga kayo. Hello guys, sapit na kay guys. Nalubatan na may guys. Nalubatan na may guys. Turo may patrol nga to. Patrol lang. Batang nga to. Patrol na tumapta nito dahil. Karangit ulo nito. Kani guys, dini scripted. Dili ni kuan. Professional lang naka kuan dito. Nakakalam. Alam. Sorry. May kasabot sa ni. Lagi apa gari? Hala. Guys, sa paradise na. Hala, kanin dito mga yan, love. Dito tagbala yung school live, no? Dito, pares pas, dito tayo tayo, no? Mga ebak. Hi, mga ebak. Sarap. Patay guys. As in guys, doon na lang yung gayo. Oo, gamay na lagpitad ni ron. 14 minutes. Pakita sa mga tangad na dagko. Siguro na. Oh, kanan tulay. Feel na ko stolay ni guys. Pakita sa mga tangad na dagko ba? Di man natangad. Hindi na tangad. Ano na mga pagkakaroon? Dil, tuhod ko. Kaya na ko yun. Mga vlogger! Woo! Mga da vloggeres! Patay. Alagin na tuloy. Di man na. Tulad ni So guys, nami tulay na ala tong map. Sa map, hala, feel na ako. Ang katong patrol kay mga tutog biliboy. Nabay kaliguanan sa biliboy. sa map na ilikuonon. Pero feel na ko tulay kay namay tulay sa likuonon, murag diha mi kutob. Pakita sa aray. Oh. Kay mo man diri na diri oh, kabutang. Ano na ba sa kilid dong ka na? Yan na rin sa kilid. Kapit na kami guys. Lagi na lang. Nara lagi dira. Ang sa ka-attract mo. Unsa ni dingari? Molson and Gravel. Pasara ka na naman. Murag talenting ra pwede mo. Nawala na ako. Nakita sa CCTV. Ah. Ako lang uy up. Wala na lagi ko under. Naman to full 3 dire. Nanda na. Torangan to. Naagihan na. Torangan to. Ah, sa pikes. Oh. Mina kung garit to. Poultry? Torangan to pikas. Torangan to pikas. Ano di. Sa diversion? Oh, diversion. Baka nag-diversion na. Bilis ko pa to. In 200 meters, turn right. Hello. In 200 meters turn right. Hello ka English speaking ba na uy sa Sige, thank sige, you sige. tutorial. Sige, sige. Thank you for being Being kind. Sana hindi ka paasa. Putangin na.
Thank you for being 200 meters storm right. Kasabot mo sa right bay. Oo. Diri. Dali na, wow mo na ba yun? Sakto, pero di ito. Dali mo na mo. Oh. Dala lang sa bukid. Kung ginawa sa masoy. Bahala na dyan. Nagigana ko sa nito. Rambot ako ng kuwan, manao. Kanang Sirigwilas, no? Guys, na namin sa 140 meters. 130. Tiglata ra kita ko wala. 140 and 130 na. Sirigwilas, uy. Madri ka ko lagi. 30 na. Madri ka ko. Wa man kay bunga na kakao. Nasa magmadri na kakao. Ha? Hala. Togma. Hala. 110 meters. 110 meters. Ano sa kayo na ang ara, no? Oh my God, nadap na ko. Pasa ganyan, lambot na ako sa cellphone. Take the next right, then your destination will be on the left. Hala. Left. Asa may left? Sa to na sa to. Ah, sa pagliko sa to, liko sa Pag abot ako na sa toon, liko sa wa. Sige man, uy. wala bawa pa. Wala kwanto. Guys, sus. Wa may kasabot sa mga bati karon. Mingaw ba yun? Lubatan may mingaw bigay na. Duol na lang kaya. Di liko. Gabi, unta to, uy. Bugabi eh. Flashlight lang ta ba? Ato ni try unya di kay unya ba unya. Magabihan Sige, sa ate, pipil. unya. Sa ipil, sa ipil. Sa ipil na ba? Sa ipil. na. At i-try on niya. Hasta sa pizza ko. Hala, may pagdala ng tagbugas. 50 meters. Kita ba? Ikaw kita ba? Mulagi na bay. Mulagi na bay. 40. Sigurado ka muna. Wait, see. May pagdala ng tagbugas dong, no? See. Pili nang tamo uli. Oo, sige, magdala tagbugas. Guys! Baka sir ni Jito. Doon na ba? Gay na patunta gay ba. Guys, kay gito na kay ko guys. Kay gito na. Dol lang. Kasod na gay. Gay yung suka ba? Uy! Ano? 40 meters. 30 meters. Pila? Hoy, liko. Pili na motor. Asa man? Asa? Sige daw. Sa liko may liko mi guys. Kinera mi Turn right, 200 meters, turn right. Pag abot sa right, turn left. Dili. Ya, pabalik ko na sa sementeryo. Oh, murag na sa katubhan. Oh guys, sa katubhan guys, katubhan ng liko guys. no? Station is on the left. Oh, nara sa left. Nara dito. Left. Dito na dito. Left. Uy, naran plastic. Left. Asa man eh? O, asa? Doon naman lang, mo naman eh. Hala, nasa katubhan, day. Asa? Nung naman. Mo na ni. Mo na ni guys, tugna na mi guys. Nari, ay na ang nari. Nas katubhan guys, unsa kami guys. Manok, sukta. Na diri ay. Sino? Nadiri, Karoy kita tanan. Baka rin ni Jito. uy, manok, sukta. Pati basig bago pa na dira abo. Ato sa mga tumi ha. Unsa kaya mamakit? Guys, baka rin ni Jito. Una. Mga talawan sila guys. Asa man? Ha? Unahan ka na nung gamay. Sukta. Suod pa ta kami. Kailangan masintro sa tunga no. Ilahang. Kailangan masintro sa tunga. Uli ko ta gamay. Basig ni bulawan nila bay. Oh, naro. Asa man? Pa dito. Kuangan pag-iswa gamay. Nangari. Padak adong izom. Ha, mga talawan guys ay. Mga talawan. Buntag sayo. Suot ni dito. Toy tabili. Nalapas sa Katubhan. Bato dong. Di kaning bato.
Ay bato dire man nakit-an guys. Oo, lima dito. Unsa nan? Lagi. Kani? Kaning bato? Tubok ba siya? Guys, kita ang bato dire guys. Pero may kasabot unsa na ang ari kay gitubak man. Gir bayo basig mao. Kay mo bulawan dito guys. Guys, alubatan guys. Busy na siya gold or something. Ano adong bato dil? Ano daw ba? Aka na iilis sa daw bata daw. Pero bang artahon lang ba? Ito ba kung gitiya? Maana ba? Mo ni siya mo nabtan karon. Bato. Bato. Atrak o sige ko nagsusugo daw. Atrak. Pantuan man. Murag mao gining bato guys. O kana lagi. Mo ning bato. O nang gitublo. Sa wa me David. O kana lagi oh. Guys. Sino man bato? Ang bato. Mo lagi. Sama dugo ni. Dugo ni. Puskan. Oh, kuya punya porma guys di square. Dibalik na. Pus na. Masahog kung dami ni. Yo, ini lagi dan. Amazing kayo. Kapoy migkuha guys. At kayo gamay siya guys pero bukat. Ramay kayo siya na bato. O, di na. Pasagdan. Siya kanang weird siya nga bato kay. Kanang bugat kayo siya. Di siya maukap. Pero gamay man siya. Di siya nga nadako kaayo. Mo tamo nabtan. Mo tamo nakit dito sa map. Ano lang mini ukap ko maayo. Hindi na tigol nito pa. Murag gamay-gamay ra siyang bato ba madaran pero kahit kasi. Kaya sa katanan. Okay, sige. Yan. Basig bugat kayo to kay mo din ito ng ilang to. Pasig na isudan lang mato ba niya. Tubak sige tubak. So guys, mo tamo nakit-an sa amo gisunod na map bato. Wa may kasabot sa unsa to nga bato kay bugat kay dili mi katarog bisag sa mo kubkob. Gamay kita guys. Oo. Basig kay butangan to ba ilan na lang to eh. Bulawan man lang to. Oh, swerte yung ako kubato kayo. So karon sunod sa vlog. Okay. See you next vlog.